puto sa Hello, good morning. Name Pico. Name Nico. Oh. Mm. Bakit ba sa dinami-rami? Ako na yan, tubang ako muna tugunin, take. Take ko mahugin eh. Ay, ang usama nga kasilpon no. Take ko mahug pa. Ako niya sir. Ako? Luto nga sudan. Ayaw dila oy, lain na. Dito na oy. Tiktoyok pati. Tiktoyok. Hindi na mamawi ta kay wala ba tong video ni. Hindi na kita. Tagpilan batong. Punta kami sa tindahan, nagbili ng ulam. Nagbili ng ulam. May paliya. May paliya tayo, ganchit. Ilang paliya tayo? Pwede yung cheese tayo. Hindi naman na. Hindi. Hindi mo kayo kayo. Kita aja. Ay, lang ang babo. Ilang ko magpapang. Ay, disney. Salam. Makay. Tingnan. Bili kami ng puto. Ada puto sa butita. Hai ta. Si butita. Wah. Imo man uyab sa una imo lang gibuwagan. Buli nami. Padasong gani kay mangon pa. Tuk.
Tunggu tuh layu arah. Layu arah sama tuh. Kapit na. Ay, sudan. Gutom ba ako? Ano ini? Ini mo kasi din ini. Ako rin pala pinili. Stella. Ganahan mo. Oo, ganahan mo day. Yes. May pwede din. This. Grabe. This. Buka ko to. Ay, pagkinilan. Matinita ka to eh, makitas panahon. Katulad ko manok ang kwarta na. Kain kayo, sinadaan na to. Mas umigat ang manok. Mag-isaw eh, at tulog. Gusto na? Ha? Iwag ipanog. Go! Iwag ipanog ba? Tingnan mo, si Tinay.
Ito pero Jojo, ano ka ba yung lapit ko ba? Ano pa ka rin yun? Ano ka rin